10 kabalaod para modaog sa tanang butang sa tarik psychology ug philosophy ni Machiavelli. Daghang tawo ang nagtuo nga ang kalampusan, makabot lamang pinaagi sa kakugi ug pagkabuotan. Apan sumala sa pilosopiya nga kasagarang gilangkit kang Niccolo Machiavelli, ang kalibutan dili pirming patas. Dilitanan nga tawo adunay maayong tuyo, ug dilitanan nga panagsangka madaog pinaagi lamang sa pagkamatinudanon. Busa kung gusto nimo nga mahimong ligon sa kinabuhi, negosyo, trabaho, o bisan sa pakigatubang sa mga tawo, kinahanglan nimong masabtan ang psikolohiya sa gahom ug impluwensya. Karon atong hisgutan, ang 10 kabalaod ni Machiavelli nga makatabang, kanimo nga mahimong mas maalamon ug mas lisod pildihon. Balaod numero 1, ayaw ipakita ang tanan nimong plano. Ang usa sa pinakadakong sayop sa daghang tawo mao ang pagsulti dayon sa ilang mga plano sa tanan. Kung mas daghan ang nahibalo sa imong tumong, mas daghan usab ang mahimong mosamok o mobabag niini. Ang malamong tawo dili kusog mosulti. Hinuon, hilom siyang mulihok hangtod makita na lang sa tanan ang iyang resulta. Ang kalampusan mas kusgan kaysa daghang istorya. Balaod numero 2, kontrola ang imong emosyon. Kung dali ka masuko, masakitan, o mapugos sa emosyon, dali usab ka manipulahon sa uban. Si Machiavelli nagtuo nga ang tawo nga makakontrol sa iyang kaugalingon, adunay dakong bentaha. Sa panahon sa kasuko, ayaw dayon pagdesisyon. Ang malinawon nga hunahuna kasagaran mao ang mudaog sa katapusan. Balaod numero 3, ayaw salig dayon bisan kinsa. Dilitanan nga nagngisi nimo tinuod nga higala. Ang uban nagpakaroning nun, lamang samtang naghulat sa hustong. Higayon na ron mapildi ka, busa pag-obserbar na sa mga lihok sa tawo. Ang pagsalig kinahanglan pinanggaon ug hinay-hinayon nga ihatag, dili ihatag dayon sa unang higayon. Balaod numero 4, ang imong reputasyon mao ang imong kusog. Ang paagi sa pagtanaw sa mga tawo kanimo adunay dakong epekto sa imong kinabuhi. Kung nailhan ka nga matinudanon, kugihan ug ligon sa pulong, mas dali kang respetuhon. Apan kung madaot ang imong ngalan, lisod na kini ibalik. Mao nga bantay ang imong reputasyon sama sa usa ka bahandi. Balaod numero 5, pagkatun sa hustong panahon sa paglihok, dilitanan nga oportunidad ang angay dayon dakpon. Usahay ang labing maayong lihok mao ang paghulat. Ang tawo nga kabalo mopili sa hustong oras, adunay mas taas nga tsansa nga modaog kaysa sa tawo nga nagdali pirmi. Balaod numero 6, ang kahibalo mas kusgan kaysa kusog. Ang tawo nga daghan og kahibalo mas lisod ilad ug mas lisod pildihon. Padayon sa pagbasa, pagtuon ug pagpaminaw, kada adlaw nga adunay bagong nahibalan, nagkadugang usab ang imong kusog batok sa mga pagsulay sa kinabuhi. Balaod numero 7, ayaw tuguti nga makita ang imong kahuyang. Ang tanan adunay kahuyang, apan dili kinahanglan nga ipakita kini sa tanan. Kung masayran sa sayop nga tawo ang imong kahuyang, mahimo niya kini gamiton batok kanimo. Ang kalinaw ug pagdumala sa kaugalingon usa ka dakong depensa. Balaod numero 8, pili ang imong mga kauban. Ang imong kaugmaon kasagaran na apektuhan sa mga tawo nga imong kauban matag adlaw. Kung ang imong palibot puno sa negatibo, mahimo usab kang madani niini. Apan kung ang imong kauban mga disiplinado ug adunay pangandoy sa kinabuhi, mas dako ang posibilidad nga molambo usab ka. Balaod numero 9, ang gahom dili lang pinaagi sa kusog, apan pinaagi sa impluwensya. Ang tinuod nga leader dili kinahanglan magsigi og paninggit aron sundon. Ang tawo nga adunay maayong impluwensya, makahimo sa paggiya sa uban pinaagi sa respeto, salig ug malamong pagdumala. Ang impluwensya mas mulungtad kaysa kahadlok. Balaod numero 10, ang katapusang kadaogan. Mao ang pagdaog batok sa imong kaugalingon. Ang pinakalisod nga kaaway dili ang imong kontra, kundili ang imong kaugalingong kahadlok, katapulan ug pagduha-duha. Kung mabuntog nimo ang imong kaugalingon, mas lisod na alang sa uban nga pildihon ka. Ang disiplina, pagpailob, ug padayon nga paguswag mao ang labing dakong sekreto sa dugayng kalampusan. Konklusyon. Ang pilosopiya ni Machiavelli dili nagtudlo nga mahimong daotan ang tawo. Ang iyang mga ideya nagdasig nga mahimong maalamon, mabinantayon ug gandam sa tinuod nga kahimtang sa kalibutan. Ang kinabuhi puno sa kompetisyon, ug ang tawo nga adunay kahibalo sa psikolohiya, disiplina, ug estratehiya adunay mas dakong kahigayunan nga molampos. Kung naa kay nakatunan nini nga video, ayaw kalimti ang pag-like, pag-subscribe, ug pag-click sa notification bell aron. Dili ka masipyat sa sunod pa natong mga video. Bahin sa psychology, philosophy, ug mga leksyon nga makatabang sa imong kinabuhi. Salamat sa inyong pagtanaw ug magkita-kita ta sa sunod nga video.